Agay, ang init. Yung balayan eh. May mapalit pa kahaan eh. Siguro na may kadugay yung balayan eh. Uy, Choy! May lagas! Tara, mga tanah ta. Bain nagkaila siya nagbaligi-balay dire. Tara! Nay, pwede mga tanah? Unsay nabuta? Nay! May pangutanan lang gad mi sa imo, Nay! Unsay bunay? Dili, Nay! May pangutan na lang gad mi, Nay. Asa man diri na may baligya nga balay? Way po ay. Ano ka na lang hanay mo? Manghipo pa mo. Dili, Nay! May kaila ba mo diri na may baligya nga balay? Sakto do. May na ako'y baligyang balay. Kain man na, Nay. Tula oh. Mga butangan siguro mo daw. Ito daw ko ana oh. Tagpila man ay imong balay, Nay? Kuan dong. 20 mil lang gana siya dong kay ako na lang man usa dira. Wa naman ako mga anak. Nya, hugaw pala dira. 20 mil? Kaya ni mo, Choy? Kaya ka na, Choy. Naman na tigom. Tara. Tara. Nay. Hoy mga undo. Watapod ko ninyo kay sakit na tayo kung kilid. Hay, yung bayad do. Uy, bayad daw. Dili ah. Hala, Nay! Wa ba may cash, Nay? Pwede sa Gcash na lang, Nay? Unsay Gcash? Ingon mo white cash. Tapos may naamoy Gcash. Dili, Nay. Ang cash ug ang Gcash iba na, pero kung bayad unya na. Tara. Sige do. Sulihan na lang na ninyo akong balay. Kay naapapod ko ilakaw. Sige. Choy, dako gyud ning balaya, Choy. Gid hugaw lang. Damo taglimpihon ani. Murag ka hadlokon pud. Pasirong. Ang kwarto, duwa. Sakto gyud ni sa ato, Choy. Yan na ni balay, Choy, no? Konkreto ta ng lige. Ngani, Choy, kaso lang pugaw. Ano, Choy? Nay? Nay, ikaw na, Nay? Dili, Choy.
Nila ko ba sila na yung siya? Duda gid ko ani balaya choy. Kay balik sa sunod. Sino to? Choy, ako na tadiri, choy. Choy, lagi choy, duda gid ko ani balaya. Tawag to pare. Hello? Hello? Father? Gloria Patrick Espiritu Santo. Oh, napatawag man. Unsay ato? Nakoy tuyo. Ang among gipalit din na balay na yung mga masasamang elemento. Pwede mo ati ka? Amo sa nipabindisyonan ang among balay na gipalit. Dili location. Sa barangay Mapayok sa Calbayog City, Purok Uno. Naa sa pinakasulong nga balay. Naa may diri karon, dali na father. Uy, di na maabre. Oh, sige. Pangaran ako. Mauna ni. Purok Uno. Na, di man ni maabre. Nakadyon yung elemento diri. Pangadyan sa nato. Espiritu, abrihini. Tara na. Ayun naman to. Ay, father! Tama, father! Oh, Father, ang galing mo abot ka. Gumawa agad nila diri. isa. Ay mo panic. Kaya na nako sa akong orasyon. Kaya ko na patanggalon ng mga impaktong itong mga jablo. Ang holy water. Easy lang mo ay magkapanik. Kaya na ito isolusyonan. Father, tula na! Tula na ako sa mga elemento! Father, hindi na ako! Kandok, anak! Kaya na! Kailan mo kapanik? Kaya na sa atong holy water. Kaya na patanggalon ang mga elementong itom, impaktong kolorom. Ay mo kahadlok, anak. Piyong lang mo, piyong. Kay kaya na sa atong holy water. এইবারে তোকে খাবো অনেক দিন তাজা রক্ত খাইনি Ay mo kahadlok, anak. Pasagdi na sila. এদিকে আয় আয় বলে Ay mo kahadlok. Sagdi lang na sila. Kapte ang kandila. Sindihin na. Sindihin. Kani, labog na ni. Dali ah. Dali ah. Distansya! Distansya. Kapte, kaya akong basahon ang orasyon. Ay, namukado ka. Ay, ako na rin orasyonan.
in the heaven of Jesus Christ. Isprektum kitom-kitom, impaktong kulurong, gawas aning balayang kahugaw ug kasiro. Gawas! Mga impaktong kulurong, mga jablo, mga maligno. Gawas! Wag tang ng mga elemento aning balaya. Sip na mo, pero akong holy water, ubos gid. Okay ra. Isa na. Ay! Ang bayan! Ang Gcash na yung hihingan! Ay! Nagkasabaya ka! Agay, naipit ang itlog. Guwata may panel. Unsay Gcash? Ingon mo, ay! Karoon na. Ay, sa nakalimut ko. Ariel, ang among ipalit ka balay, may mga masasamang elemento. Pwede mo nga rin ka? Na ay, amo sa nipabintit. Mali. Isprektum kitom-kitom, hawa ang mga itom. Mabilin ang mga ay, kasi ay, matulog ka. Isa pa, 3 seconds. Ay, no. Camera action! Yay! Yo, what's up mga choy? Salamat ikatapos ni ang video. Kung nalipay ka, ug nawahay mong stress, ay kalimot nga i-like ug mag-comment down below ug also i-subscribe ang among YouTube channel. Ug Ayaw kalimti, i-hit ang notification bell para perme updated sa mga release na video. Ay, pagkalimte. I-follow me sa TikTok and Facebook page. Yeah, tama ka. And you? Shout out pala kay Joy, pati sa pamilya, at sa akong mga Facebook friends. Sana imong supportahan mi. yeah! Og shoutout guys sa akong mga supportive family, mga relatives, maago family, then may Pikit family. Shoutout sa inyo tanan. Salamat sa suporta. Og shoutout di ay kay Melissa Humantok, Samuel Abner, tapos Bridget Takalan, Jairo Labinya. Yeah! Og shout out sa tanana kang barkada og sa ako pamilya nga ga-support sa ako. Oh, shoutout nga pala sa akong family na nagsuporta at sa tanan kag taga-Agmanifisura nagsuporta sa akin. Support sa Yeah, ako. yeah, Og yeah. sa Manifest Norte, salamat sa support. Yo, what's up? Shoutout sa And inyong also, tanan, mga- shout out din sa akong mga families, tanan nga, relatives and friends, sa akong mga mga amigos o amigas. O also sa mga taga-Kalbayog nun. Salamat. And sa Barangay Manifestor. Thank you so much sa support niyo guys. We are the virus reliever. Spread love, not to hate. Choy Biners! Sayaw mga choy,